Doon na lamang ko dito. Pati ang kwarto sa akong friend. Purot gyud. Gyud. Wala gyud. Hi! Good morning mga ka-friendship. Maayong nga buntagan yung tanan. Welcome to our vlog for today. Akong gibisita ni akong kusgan nga amiga. Ang principal sa Balway Elementary School. O, na siya yung police, na siya yung seaman. Dato ni siya na gitagaan ko niya dayon og pang-snack. Bahalag ko na siya ginansya. Bitaw ang ako kong toyo. Ganong nibisita ko niya karon kay magpakuyog ko niya dito sa akong giingon ninyo nga balay nga nasunugan. Kani so hito maguni siya kay karaan maguni siya nga trabaho statistics office. Kolektor po ni siya. Usa siya nahimong professional licensed teacher. So that's Ma'am Clarinda Bernardo Ilnas Jr. Ibili ni kong ayaw sa igdalaan na imong mga daghan kay mga papilis kay puro gyapon loan form. Negosyante kayo na napod siya gamayng tindahan pero ang pinaka main good niya is ang painitan. Kita ka dyan mga classic nga mga baso nga gikan pa na og China. Gabaligya po sila itlog ang kato nga naay kalamansi. Ako siyang giabat. Hala, nakakita ko sa UT. Hala, nakita ko sa UT. Hala. Mga farm products unya. Ako ning unayon og hurot og palitanan kay ako ning i-display this Senior San Isidro. Bala oh. Sayuti. Bahalag mo itong dako. Amo nang gihatod ning kwarta kay ning mo'y instruction ni Madam nga tuwa og Chicago. Nga ihatod dayon kay para magamit ang kwarta. Salamat kay Madam all the way from Chicago for sharing your blessings sa ato ka friendship nga nasunugan. So magkuyog ni Ma'am Clar, kay siya may naswito sa lugar. So, mubiyahin namin duhang Ma'am Clar, painitay, labanan ng high blood. Buyag si magkapalayo, ato namin. See you later. Continue na ta sa ato nga documentation. Bye! O, di pa nalipodaan di ayaan. Go na! Go na! Bye-bye! So, mga ka-friendship, niabot na gud mi sa balay sa among friend nga nasunugan. Alam-alam family. So manawag sa ta sa tagbalay, mananghid ta kay para matunol nato ning grasya hinatag sa ato ang ka-friendship all the way from Chicago. Oy, maayo nga odto dong. Gasol pod ming do. Maraming mga kalag kondinado. Susloy kay isa nga tanan. Dako ka ilabalay na hurot gud ka og daw. Wala gyud nabilin hasta mga sanina mo nang sus kana ato mga dinagkutan di go nato biyaan kay dili tiaw dili lang mosulod tag maaloy wa madagwa iro diri Ma'am Clar. Sumo ni ang balay dako ang ilang balay pero lagi ay dito. Makaguol kaayo magsudo. Makaguol kaayo maglantaw hasta daay mga tiles. Ang tiles po di ay no kung masunog mga uklab po di ay tanan. Luoy kaayo. Kuni ang ilang padulong sa ilang sala pero wala gyud nabiling taon. Doon na lamang ko dito. Pati ang kwarto sa akong friend. Purot gyud. Gyud. Wala gyud na salbar. Hasta ilang mga sanina. Purot gyud kasunog ka na. Pait kayo. Makaguol magsudo. Pati dire sa kusina. Wala gyud na salbar. Maong salamat kaayo sa nga tanan, Madam, sa imong gipadala nga kwarta. Ako na lang gihurot og hatag ni nga kwarta nga
4,000 kay para makatabang kung sa manggali mga emergency o panginahanglan. So maato ta dito sa Pikas Balay kay murag nara sila sa Pikas Balay ni Puyo. Okay. Hi madam, diya sa Chicago. Daghang kayong salamat sa imong gihatag nga cash 4,000 sa atong hingtungdan nga nasunugan. Thank you so much ug sa tanan nga ganahan nga mutabang sa pamilya nga nasunugan. Just send private message. Thank you so much. Ato nami. Okay. Nanrabaho pa pud mi. Anong family. Thank you kaayo. Mato nami. Salamat.